Guys, no, nga mo tayong content ron manguot mi diri sa pa, guys. Tabok pa mi sa pantat. Mga pantat, guys. Kung way pantat, director mo kuha. Karon na may kabalik. Director daw. What's up? What's up? Goryo guys, tabok kami guys. Tabok kami. Among na kauban guys, bilin pa guys. Ambak sila guys. Ambak. Oh, liter. Apil ko pre. Dapo ka. Hop. Gi. Guys, sugod ta guys no, ngap-kap ta guys, kaya ta sugod ta. Ngap-kap ta. Dito po, ikaw nang dito po nito. Okay, kuan mo. Ada nang ano? Wala. Koy cameraman. Saya kamera man ngay. Ito ba? Oh, dito pa mo. Ako direktor. Dito mina pagbasa na yung liog. Agor. Ngot na agor, ba may raya. Hindi mamina ron, putong liog. Ngot na mami guys, yung liog. Buwan mo na. Naman. Agay. Surahi kayo nagngengaw. Tama to eh. Gusto niya dyan. So, yung mga kagor, nasa dere no? Kami dere. Ngot na sila oh. Uy, dapat pikas goy. Mga kagor, kuha ka kagor. Bangila goy. Kuha na isa kagor. Bangila pikas mo. May kuha kagor ah, isa. Parang buhat ang tugan. Ay, ko ay. Pero, Ang tugan. buhat ah. Oh, kawayan lang. Isa dere. Sino to? Shout out mga kagoryo! Ako dahil si Samsam TV. Oh. Ito may dislalan eh. Oh, sama na. Goryo! Oh, nara. Sama na eh. Pasayan, Gor! Pagpila ni Gor, pasayan! Ipredas na. Ipredas na, Gor! Pakita ito, pakita. Nagigana. Tama, Gor. Dislalan. Wangski. Ito. Goryo. Guys. Agor, papasayin mo agor. At mga kagoryo. Agoryo, pasayin mo agoryo. Gagmay pa, pero okay lang. Taas pa kaya itong aduan. Agoryo. Pasayan ha. Ano ba yan? Ano? Ano yan? Ipakita nyo ko. Uy, kabuhi. Kabuhi mga kagoryo, nakatakas. Kabuhi. Oh, padayan na to. Ato ba sayan din yan? Dito isa silupin ba? Asa? Pero, pasayan. Mga ano yan, bago na to. Isa dito ka nyo. May matbang ko. Sayang. Ngambak. Okay, mga Goryo, bigyan ko mga Goryo. Tik kayo. Ano? Ito. Bigyan mo mga Goryo. Dara, Goryo, dara. Yawas kita sa mga may ambakan. Nagpabay. Malas na mga kagoryo no, kay gagmay kaya itong makuha ka ron. Igo ng pagdilawin. Pero ito ala na yung buyan mga kagoryo, kay gamay kayo. Ha? Lampurnas na. Lampurnas na to ni mga kagoryo. Lasa na, lasa. Kabuhi na po mga kagoryo no. Malas kayo ka ron. Ilang? Taas pa, taas.
Okay. So mga kagoryo, nara sila kagoryo. Kami sa asar ni Batitan rin. Mga kagoryo, shout out ng mga kagoryo ah. Nakuha na yung mga kagoryo. Yung mga kagoryo, pa-shout out na mo. Shout out. Yung mga laboryo. Kuha ni Kisa, no? Ito sa napay nakuha pero nakumuwi. Pero bawi lang. Laban lang. Yo. Teka namin. Kamera mo ba? Terus nagkumbok. Ubod mo yung kamera. Belum ya, bro. Ada size ba? Auto pre. Pagdaw pa rin ako kung yun ako. Yun pag terus mo. Ikaw, ngayon, ito nga, ganun may. Ako nun. Ikaw, hinggil man. Ako nun. Pagdaw mo itong iro, lang tayo lamas lang. Kung iro ito, ihawon ba? Goy! Agoy. Diri ang labong ko daw. Daw. Okay. Lalom ka na, Drao. Dari ang mabaw. Oh, hinay lang sa akin. Video ka ba? Wala ka kalit. Taas ko mga tagabsan. Ito mga itong tuwa. Mga kagoryo, nabili ng isa. Lag. Drao, dako kayo. Turao, nas tubig. Tara. Tara, tindog. Matang-tang, di matang-tang. Gawas eh. Patagabok. Marlon. Okay, nila dikit kayo ba? Isda guys, kon siya guys, kanang giangkas guys. Nilagang kay dito bigla bay Marlon guys. Agoryo, puro janitor. Oh. Sakit kayo mga koryo. Agay. Laki rin. Kita naman doon, ayun. Koryo no. Guys. Nagbatang lubi ang kanot eh. Ang koryo. Okay, mga koryo no. Sabuhin na po. Lasag na ang ulo. Oh. Tuya. Marami ng samad. Gutom mga kaburyo. Kani pa na mo kuha. Kami pala mo kuha. Mga goryo no, gutom nga mga goryo no. Paano niya mong isam-sam mga goryo pa itong lubi? Kit lubi mga kulturi no. Hindi kita magulong tong weird baby ba? Oh, tuntundo. Ano ba gano'n? Dahil laupaw. Tawa deh. MJ. Gubot tayo. Wayog. Alam mo, pag para bibig nila natin. Guys, mga goryo no. Naslom. Goryo, kaantag lubi mga goryo. Kaya wala pa rin pamawa mga goryo. Akal so. Lubi ba, lubi. Ya, kain naman ito eh. Daro na kayo. Kupras naman eh. Okay, ini kata ya. Ano, ini ito dala, ang ganda. Pakaw. Ano dyan? Ano? Ay, gani ha. Pula.
Wala. Subida ganyan ako eh. May kilak-kilak din bay. Ano ba yun? Abay, wala abay. Tara. Jig-jig. Abe. Video na ba? Mir. Yung mga goryo. Hey, dali na kayo sa ka ba? Update ko yung sabon. Ora. Tuka. Kunan ko yung. Tapon. Tuka ba lang? Hey. Oh, mirang ko ni. Look ya. Agor lang yung tulor. Oh, 5 na kabok ha. Agor. Oh, ngayon makabuhi. Ito, Bib. Ito, dito, gilid. Masadlip lang ako lagi andun. Dara. Ano sama? Haluan day. Bata, haluan. Haluan, balik. Napa. Ito. Sa video dia. Napa? Ha? Oh, matakpan? Ano? Kay! No? Ang ginagawa ni. Dami nyo! Sir, dito day? Ano, pag-awa na mo. Tumata din sa kampuan ba? 14 ka. Sige nga, purok na rin. 14, wala na rin. Doon ka dito, may kumkum sa gago. Yung pagnaog, kaya pinagdakan. Pero nga kot, mga guriyo. Tetap santai. Tidak pacar ba? Agor no, layo na yung Ayo, lagi may mga gor. Kami dito sa Dali, lugar ni sa 22 mga gor. Stop. Pabatak, gutom. Lubi na siya ta. Yang sa tubig. Kita dito guys. Mga kaguryo. Gutom kayo. Wala pa may banyaw ito pagkataw. Amo man ni direk. Mga tagiya. Daan tagiya oh. Kaguryo. Ako tagiya nga, Rigel. Maraming mong kuha, no? So, maundang ata kay hapon na pod. So, okay na sa mga goryo, mga kapusog ni. So, o salamat kayo sa pagtanaw nyo sa mga video mga goryo. Please subscribe in YouTube channel Goryo TV o Bisaya Goryo. Shout out ko sa inyo mga goryo, tilapia, pantat o ginibal mga goryo, mga Taiwan chip. I'm that boy. Ano yung mga guys, mga kaguryo no, nagluto na may mga kaguryo. Dara. So, kung kuha na mo ganyan kaguryo, amo na tong lutoon o sabay-sabay may kaon. Later. guys. Nawa sa inyo mga kaguryo. What's up? Nakapas pa din ko dahil. Nga na mag-video may pagkaon na takay para sabay-sabay tanong. Salamat mga kaguryo. Oh, you're wrong. Bye.
Ah, bas. Unsa may video? Kinsa may video? Wala. Video na. Lingkod. Okay, nga samahan sa anak. Nangingi kami Ginoo lagi nga mo mga grasya nga mo pagadawaton karon sa gikan sa kamot pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Koray. So mga kagoryo no, mana among video day mga goryo. Salamat sa pagsuporta sa mga no. Og shout out ko kang Bilya Morog sa iyang mga amiga nga suporta sa mga video. Shout out sa inyo diya mga gor. Og shout out ko kang Jean Maldita, shout out diya. Oh, shout out po kay Remedio Rimontal o kay Dominic Irias. Shout out sa inyo. Shout out. Shout out ko kay Junel Junior, kay Robin ako Salim. Shout out ko sa mga. Shout out mong Kerker. Shout out sa mga. Shout out po kay Kuanday, kay Lord. So mga goryo no, salamat kay mga goryo. Amo nang palungon mga goryo og padayon lang og suporta sa mga video. Thank you.